الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagaryami, na gusto mga bubayami si iku agama Islam. Pagkanintan si iku Allah subhanahu wa ta'ala amang bagian tan wagyang kutualang ulang wan umapiya ama papadalam sagyang kaiya pagampaganay gawi sagyang kaiya Ramadan. Samanaya na minutusbu ananayaw tano naku maagyang kutua iftar. Sama nuto nagyang kaiya paganay akyat tiger tano na ketemposan tanud na sabar kanu sa dibu matay katay aya oras tano sama naya na alas 5 17 why sama naya na sumanga taga Manila na aya kakumagyang ko to iftar tano na si iko alas 6 city nagyuto kakumagyang ko to iftar tano. Salam tano agyang ko to mga bangsa tano matatago sa gyang kaiya Luzon, laboron sa gyang kaiya NCR Metro Manila, mga bangsa tano sa Visayas, nagusto mga bangsa tano sa Mindanao. Lagi dia naman muna salam tano agyang kutua mga bangsa tano matatago sa abroad. So matatago mga bangsa tano sa agyang kaiyaliwa Pilipinas. Salam markanusan langon. Agyang kutuba so makapantagar katano ron saya sa agyang kaiya mga darapatano sa Manila na ayad na kakuma agyang kutua iftar tano. Kapten Kastano na agyang kutua mau mas oras alas 6 city. Why? Sa manayan na aya mag-ando nakapakapag-iftar yan na sumanga bangsa tano matatago sa Mindanao. Kagi ko na agyang kutua kasidap pero alungan makambibida agugyang kaiya oras tano saya. Pagiktiari ni wagyang kana na matatagur kanwa mga kalendar ilaya ni wagyang kuto mga darpa atatagunon babad na aya makukuwang ka pagariko sa kamatatago sa gyang kaiya Manila nagyang kuto mga kalendar dapat matatago sa Mindanao. Ginani klaron tanoron piupya kaamayamay na bad na may lang agyang kuto kaya pamuasatan. Mga pagariyami, mga bangsami, mga bubayami si Ikwagama Islam, inanayaw tano busag yang kutwa oras ay iftar tano na malut tano di pamagusain agyang kutwa mga ilmo sa agyang kaiya iftar. Anto na mapiya suano muslim sa agyang kutwa dapan nakauma agyang kutwa iftar. Tanto kumada kalamian yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga hadith inaturyan nagyang kuto di ka pag-iftar agyang kuto muslim. Yang kaya ka pag-iftar naya ko na taralbi ipag-iftar agyang kuto tao nagyang kuto tamar. Agyang kana na tamar na isad na mapiya ditengkas agyang kuto tao. Gina ni imbukan niyan, imbetal o muslim sa giyang kutua puasa niyan. Madauno to na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayadin niyan di pag-iftar na giyang kutu ig na ginan iimbetal o nabitan wa Muhammad igira manutu ada amiyato niya na tamar bedin niyan ditengkas na sunabitan wa Muhammad na ayad na mababaloy ipembuka niyan nagu ipembetalian ako puasa niyan nagyang kuto Sama no to mga pagarya
na kiyato kawan tanu apat sa sunaw na bitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyang kutuwa katengkas naguso mga darapat tanu mga walay tanu na dapat na dudun na giyang kutuwa mga tamar naswad na tamar yan san amadakal kung mga bangsa tanu na diniyo piligitan na giyang kanana tamariyo wad na siringan niyo wad na tungan niyo magagdam yung kira na giyang kutuwa kargan o kapagintaw na susad ka inyo siranon. Susad ka inyo wag yung kutuwa mga bangsa tano paman na karargan ng siran kaaniran mambu magda magyang kutuwa kapya kapamuasa. Yang kaya kapamuasaan na nalangon tano saya din pagkagadam sa kaur. Laboro nagyang kaya mga orasiman to ayad na kalilid magagandang man isa nagyang kutuwa kaur amit tataralo sama na yan at tigit-tigir kano ka ayaw oras tano na alas 5:22 na sa mga taga Mindanao na dibuya kitay na kanagiran din nagyang kutuwa bang kapagabang nagyang kutuwa mga bilal mga pagariag yung kutuwa di itano di panutulan na mi'anu sa hadithu Nabi Tanwa Muhammad ayamapi adi pagiftar nagyang kutwa tamar nagugyang kutwa ig na miya panutul an Salman ibn Amir ad-Dibbi radiyallahu an mi'anu sa gyang kutwa hadith tigiyan na an Salman بن عامر الضبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور mga pagaryami mga babayami sikwa ga may Islam ay maanag yang kaya hadith biyat tanu na sukun sunabitan wa Muhammad na ayakat teruyan na tigiyan na igira miteng kasagyang kutwa isarkano. Igira betalan na isarkan wagyang kutwa puasan yan. Falyuftir ala tamar na ayan yan at tigiyan na tengkasan nagyang kutwa tamar. Mga pagariagyang kaya tamar na apiada di pagtusagyang kaya darpatano na katawan tanwaan tunay bunta lagyang kaya tamar. Katawan tanwa yang kai pembetuan sa tamar tigitanwa kurma na nagyang kaya kurma na kanabay ni pagetu sa gyang kaya mga darpatan si aya pamumula nagyang kaya kurma sa gyang kaya mga ingad gyang kutuwa kekayaw lagi dagyang kaya mga ingad mga Arab na sanananab ketunag yang kananan tamar. Sa manutuna, sa mga Muslim, matatagos sa giyang kaya darpatano na ayabu makagagaw na giyang kutuad na rakiyan at na may pumasan yan nun. So pamanso matatang kadada akwarta niyan na numanayaw siran sa mga relief o di na giyang kutuwa mga sadaka pagpakapuon si iko mga bangsa tano katataguan sa gagaw nagurano na si iko mga pagarinyan ng mga Muslim. Tigo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam igira mitengkas suisar kanu na ayad na tengkas niya nagyang kutwa tamar na amay katigo Nabi Tanwa Muhammad ada banian tamar ada tamar sa gyang kutwa wala inian na aya bukaan niya na tigo Nabi Tanwa Muhammad ayad na tengkas niya nagyang kutu ig yang kutwa ig mga pagarya na tigo Nabi Tanwa Muhammad mapia na naman bua di tengkas anta ka mapia ipembetala si iko puasa kamataan agyang kanan aig na tahurun na suti at tigo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa mano to mga pagarya na sa mga bangsa tano dawkit ba adna matatago ko mga walayran at tamar orma na kapakay aya ipembetal tano si eko puasa tano nagyang puto aig
kaso kung suig na suti at tigulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kaya mga bangsa tanu di mamakawit siya salam na salaman tanusiran. Kata adum sa mga bangsa tanu kemasaan tanuiran matatago sa giyang kaiya from Kuwait. Allahu alamu tituay si matatago sa Kuwait. Si Nurjana Manda na matatago siran sa Kuwait. Pendini Kuwait San Fernando Kuwait. Yang kaya mi'alitan wa hadith akatiro Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayamapia aditeng kasutaw nagyang kutuat tamar na uda at tamar nagyang kutuaig na sumanga ulama na inusayrananan at tigiran giyang kanana hadith na gina ni Karina sa mapia di iteng kasutaw gyang kutuat tamar aginan so tabar malu kamara atigtano agin ko to akorma kamara agiginan na korma ng bida-bidaanan adna korma asupaka yang ko to ay saun na kialutuan nagugyang ko to ay saun na manguda sa saupaka sa manuto sumya maka pagingid sa giyang kanan na darpa Arab na nakatawan nila nagyang ko to betuan sa rotab na isa na mapiyapan iteng kasagyang kutuwa tao. Sumya makasung sa mamlaka si isa Masjidin Nabawi yagu sa Masjid Al-Haram na igira lagi day Ramadan na sukada kalan ko mga Arab na penepasiran sa diisiran di Mariparadu nagudiran di pananawag nagyang kutuwa mga pagariran ng mga Muslim. Naron tapakailay sa giyang kuto tamar betuan sa rotab. Giyang kuto tigitan wa supaka. Manguda sa puro na nakialutuan na giyang kuto saupakon. Natigo nabitan wa Muhammad udina penutul ng mga ulama. Ayaku nabitado nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yuftiru ala rutabatin qabla an yusalli. Unang panagyang kutuadan niya nakasumbayang sa sambayang magrib. Nasukon sunabitan wa Muhammad na di iskanian daan ditengkas sa kurma arutab. Yang kutuat tigitan wa supak akurma. O di na kurma mababas sa atigitan. Na miya kapiapiaw tu apaman na ditengkas utaw laboro ni gira matenggaw. Igira miya tagusagyang kutua mangarip. Napakatengga-tenggaw na miyakap pia-pia agyang kuto diundi kitengkas na agyang kuto Muslim di mamuasa. Tigung mga ulama asukun sunabitan wa Muhammad na igira ada aban yan rotab kurma arotab atigtan wa mababasa na fatamarat na samauto na ayap man na di niya ditengkas na agyang kuto tamar atigtan wa kamara. Agyang ko to kamar tamar mamamara na gito di itengkas o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amay kadad na katuon niya na rutab agugyang ko to tamar na tigo mga ulama hasawat min main na bubanukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam saig agiw to ni ipmetalian sa giyang kutuwa puwasan yan. Masya Allah. Sa mano to mga pagarya na giyang kaiya betad unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na betada iya kanabas kanian kaadanan sa mamiminti na giyang kutuwa kurma din yan dimitengkas. Adno tuwa paman na kasagada na sunabitan wa Muhammad na adna matatagusi ko mga walay niya na rotab agi ito din niya dimitengkas adam paman masa aya dimitengkas sunabitan wa Muhammad na giyang kutuwa tamar na adam paman na masa aya buap kay na munabitan wa Muhammad adin niya dimitengkas na giyang kutuwa.
So mga bangsa tanu kararaganan na subas sabar kanuden kamataan kasunabitan wa Muhammad na isas kanyan din amya ka sabar. Kataya punutulon tanu paman na kanaba aya dimiteng kasunabitan wa Muhammad na giyang kutua mga pipi panganangkan. Anta ka tigitan wa mga espesyal panganangkan kaayad na panganangkan nabitan wa Muhammad na pinakamapiyong dinagiyang kutua rutab yang kutua tigitan wa kurma na igirapan na igabuap kinamu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga pagarian na malad ni kurag yang kutua tawa pakalutang sa fruit salad. Paman na di maka-fruit salad pakalutang sa saging o din na mga watermelon din yan di ma-fruit salad na mapiyad luto mga pagarya kaysa din naman buana na mapitaam imiteng kasagyang kutua mga barapuasa. Yang kaya di kapakateng kasagyang kutua barapuasa na isanan panabenaran tanu. Naguipanguyat tanu sagyang kaya masa kailangan na suwad na rakian ada na kapakagaganian na uban niyo peligatan nagyang kaya tunay ini katutun at tigitano. Aya katutun nagyang kutua darpa aka na sumasjidon na dunit akaun sa panganangkan fruit salad o di na anto na asan mapia keloto na di pakitengkas si kung mga barapuasa agi ito yung mababaloy imbetaliran ko mga puasairan igira amyaw magyang kutua bang magrib. Sa manay mga pagarihan na ayaw oras tano na alas 5:30 tunay ni 33 away 5:33 agyang kaya oras tano. Yang kutuba panabenaran tanu naguipanguyat tanu si iko mga ginawa tanu wag yang kaiya katutun. Yang kutua di kangges tuaw tau si iko tamukian nagu dinian di kasedekai si iko darpaian si iko masjid matatago nagyang kutua mga pagarinya na mga Muslim diisiran di makapenayaw sa ibteng kasiran. Miyali sa hadith agyang kaiya syahru Ramadan na ulan-ulang kunaya ayuzdadu fihi rizq. Ulan-ulan aya ketakapon nagupakalaon agyang kutua rizki wallah si iku mga oripanian. Saan to nayo kita mga pagariya na ayaw kit nagyang kutua kangges tuaw tau sagyang kutua tamukian di inian di mitutun si iku mga darpaian anta akas iku mga peda mga darpa maka kekailangan siran sa tutun. Madakal si iku mga pagaritan wa mga ulama sirani ditendingan sagyang kanan katutun si iku mga darpa na upama pagariku kubaka din na pembukla tumutun kagi di mapaparo so darudupa aka anta aka sakad ni di mapaparo na kepakai pena supiraka na ayang kaden na sarigan ako mga pagaring ka mga ulama sira ni mababaloy adi manimo nagu paman na sira ni ditindingan sa giyang kanan mga tutun malatanuron ikakwa abalas ayami alin sa hadith usain tanong agyang kaiya hadith ami alu agyang kutua kapya nagukala ibalas agyang kutua katutun. Tigo nabitan wa Muhammad wa man fattara fihi saiman kana maghfiratan li dhunubihi wa itqu raqabatihi minan nar. Wa kana lahu mithla ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi shay. Talua mapbagian agyang kutua tao pamagay sa tutun si iku mga darpa. Anta aka adan di inya ni mapakatengkas ang mga Muslim si iku darpa iyan. Anto nagyang kaya telo. Amap magian nagyang kutua tao di inya ni gusto nagyang kutua tamukian. Masya Allah. Na panabenarayaw mga tao, mga pagariyami, mga Muslim adna
at tamukian nagyang kaiyaman abalas papadalaman wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang Ramadan. Tigunabitan wa Muhammad asadin sa tao mapakatengkas yan nagyang kutwa bara puasa. Sa manutun asadin sa mapakatengkas sa kaabara puasa. Nagyang kutwa kaya pakatengkas ang kau na tigunabitan wa Muhammad nagyutod ni kebaloy April ang kau wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa dusang ka. Masya Allah. Masya Allah. Miya kalalain niya paman na limo. Nagupaman na kamapian o mga Muslim. Sa timambu, mapakatengkas ka. Sa timambu, mapakatengkas ka sa giyang kutwa mga pagaring ka Muslim. Na April ang ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa dusang. Na mamimikiran tanong mga pagariyami, laboron suad na mga tamukya. Yang kana natamok ka, na uding kang gustuwa, si iko agamatan wa Islam, na udi kaniyan ganati, nas kayong ganaton. Nasa manutun adad na kakuwang kaon guna, sa giyang kutwa, kita tapong na kaon, nagagiyong kutwa, kay paliligitan na kaon. Ugaid, na upo na ka sarap man sa giyang kutwa, ang gulagidaya Ramadan, na miya makalala ibalas, na isa kakuwang kaon na prela ang kawallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa, miyang galabag ka akadustaan. Na di ako din makapangimbenar, o ba ada na mga tao ada adusan yan. Ang isunabitan wa Muhammad na yad nakakatero yan, natigyan na kullu bani Adam khata. Langwan umbawataan wadam na keribat nagu kedusa. Sama no tunagyan ko to akap kedusa niyan na ayam mapi ating unabitan wa Muhammad nagyang ko to ataw pengenin niya narila si iku Allah agyang ko to kiadusa niya. Na sama na yan nagyang kaya Ramadan na upama ko saratan wagyang ko to mga tamuk tanon na prilantan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutuwa mga kadustaan tan. Sa manaya mga pagarian, ayad na oras tanon na 5:38. Kapakaya sa mga bangsa tanon sa Mindanao na miyaw makira na giyang kutuwa oras magrib. So pumasok sa katanoron saya na numanayaw tanon sa oras, kaman nagtanong mo agyang kutuwa bang kapag bang agyang kutuwa Bilal. Sa manaya na malalambo oras tanon na 30 pa na kaminutos. 30 pa na kaminutos, di ka kumaagi ang Maghrib, nagu paman na di ka kumaagi ang kutwa kapag bangagi ang kutwa Bilal. Tigo mga ulama, isa kakawa abala sa giyang kutwa tao na wa'it kurakabatihi minan nar na pagkamaradikas kanyan sa giyang kutwa apoy kunara ka jahannam. Allahu musta'an. Paman nagyang kutwa kaya pakateng kasangka ko pagaring ka Muslim na kesabab panutwa pakamaradi ka pakalibri ka nabini ka sandegan ka pakalibri ka si ku apoy kunara ka jahannam. Na ayamaan nagyang kutwa ka pakalibri ku apoy kunara ka jahannam na di ka din pakasulit sa giyang kutwa apoy kunara ka jahannam. Miya kalibri ka na pagariya. Nagyang kanan alagidanan na tanto din na kumapya. Aso mga tawa na rakian na uba kano pligid sa giyang kaya Ramadan. Gustun tanwag yang kontua mga tamok tano para sa iku mga pagaritan wa mga Muslim. Kaya kada na mga darapaiyo na su mga masjidun na turduan niyo. Na uwad na kumakapiton kumikibiron diran di tanor na giyang kontua di kapagapagiptar o mga Muslim kung mga darapaiyan na sangang kaon sa isa gawi, dua gawi, nagusan sa kada kalian nagyutod ni kala abala sa kakuwang kasiku Allah subhanahu wa ta'ala. Sa timambu apaman na mapakatengkas ka, Muslim, na kasama panuto April ang kawallah, nagupakamaradi ka kasagyang kuto apoy kunara ka jahannam, ayay katalo,
na kekuang kagyang kutua balas agyang kutua kaya pamuasan yan. Sa tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutua miya pakatengkas ka na kenaba kaya lebati agyang kutua balas kaya pamuasan yan. Ay mataan naswallahu subhanahu wa ta'ala na tantun yan ko babarakat nagyang kaya Ramadan na saka akia sabapan aming gusto sa akia pakatengkas agyang kutua pagaring ka Muslim na miya kakuha ka sa balas. Sa manutuna sa din sa kadakalian, miya pakatengkas ka, nagyuto naman bui kadakal abalas, aimbagay raka wallahu subhanahu wa ta'ala. Upama ko aya, miya pakatengkas ka, naguaya di maaka, sa agyang kutua dara pa iyo na 10, na miya kuwang kagyang kutua 10 apwasa, na yumano nagyang kutua raka na mimbeloy 10 aguisa. Ay dapat ka umiyagagang kagyang kutua, piyakatengkas ka 20. Ang mga Muslim, mga pagaring ka ang mga Muslim na miyakwang kaagyang kuto 20 abalas na iuman na kao nagyang kuto ka na mimbaloy 20 aguisa. Ay dapat ka umimbaloy at 30 mga pagaryami, mga bangsami si ikwagama Islam. Tanto din ako mapiagyang kaiyakang gusto, kakagedam tanuro nagyang kuto kami sa agyang kuto parataya. Sa kaluluwagan ni man to ang mga bangsa tanong, nagyang ko tuwaan na matatang kada sukataniran, mga empleyado, mga padagang uukuran. Kaya mga padagang, na padagang uukuran, adam pa man na padagang tigitan ito na ini, sesara kamita. Ayabuap kepasyan ng nagyang ko tuwa, gasto niyan si iko pamilya niyan. Nanagyan ko tuwa pamanukayan. Yan ko tuwa mga bangsa tanwa pamanukayan, na bida-bida panagyan ko tuwa pamanukayan. Yan ko tuwa mga poporoon ni posisyon na mga lautoy sukay na pirad na rin pagari ko ugyang ko tuwa sukay kaamala na may kalabat akaw sa 5,000 agiyutod ni inis sadekang ka sagiyang ka iya Ramadan. Nadam panapaman na mga upama ko lebati sa sukairan na di ranutu kagedam. Ginan so mga pagaritan mga lai posisyon, lagi do mga doktor, na gusto mga engineer, gusto sa lakaukiran, na mga abang sa tanwana na malakiran, mga lasiran ni sukay, na malukan si sadaka sa giyang bulan na Ramadan. Panguyataya sa ito mga ginawa tanong. Mga pagariami, nalagi diyan naman muna sa mga bangsa tanong, mga polis, mga maestra, o di na antunasan, apya may ito na sadaka kanoron, kakanwa ta'ala, mapapadalam sa giyang kaya Ramadan. Nagukanugun niya nagyang kutuwa paman na kapakamaridiga si iku apoy ko naraka Jahannam, si ibusanan na matatago sa giyang kutuwa di tano di ka sedeka nagugyang kutuwa di tano di ka paganaa kapakateng ka sa iku mga pagaritan wa mga Muslim. Yang kana na hadith na sukiyat teruon na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyakagiraw sa mga sahaba niyan. At tigyanakalu, ya Rasulallah, laysa kulluna yajidu ma yufattaru bihi saim. Miyatruiran si kunabitan wa Muhammad at tignahi Rasulullah. Kanaba kami langon pagkagaga? O di na, kanaba kami langon nakatataguan sa ito na ini bami mipagana sa iku mga pagaryami. Sabab sa giyang kutuwa kaya sabutayran sa giyang kutuwa malaabalas apakapoon sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na tigira na ya Rasulallah kanaba kami langon pagkagaga sa bami mapakateng ka sa giyang kutuwa mga pagaryami mga Muslim. Na yan isambag kirano nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tiganagyang kanan amya ano ya balas na imbagay wallahu subhanahu wa ta'ala sa iku mga tao amya pakatengkas yan nagyang kutuwa pagarin yan
ala muzqati laban. Sa lagi dagyang ko to paman na gatas. Audi na paman na tao amya pa kay na makasat gatas na isad na nan pagkakuha sa giyang ko to balas paman na bugan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiya Ramadan. Sa mano to nagyang ko to fruit salad na dudun nagyang ko to gatas. Agya timpulan tano to sa gatas na upong kami ka tutun sa fruit salad na namya ko ang kaagiyang kaya bala sa mi alim sa giyang kaya hadith o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hello, ako. Hello? Yang ko tuwa di itano di panutulan sunabitan wa Muhammad na miyatro yan. At tigiyan agyang kanan balas mata na mga wata ka na mariritan ta panagira lagi daya. Way balasagan wallah. Neno ka gyed ni kap kekuatan sa agyang ko tuwa mala balas. Sama na mga bangsamin, ayan na oras tano na 5:48. Sama na na ayabu alam buon na 10 ago 8 ka minutos na kumad na giyang kutua bang tano. Sa silam na miskano alang-ulang na mga bangsami di mamakinig sa giyang kaiya di itano di ka pamagusay. Sama na yan na malumya ka puro agyang ko to abuse tano. Balasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga bangsa tano di din narorotosan di mamakin nagsagyang kaya di itano di kapa magusay. Agyang kaya pagariya ka na si Abu Hibban isad na yan kung mga ulama tano malaman mo ipanaguntaman sa giyang kaiya kipanulon nagukipeng doon si ikwaga matan wa Islam. Okay. Sama na guru akan na yad na wata akan na talo kataw pagalimpan maruni. Okay. Pagkiritan tapan sa giyang kaiya di ka pamagusay. Na tigong mga ulama so kung sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayam ya'aloy niyan na imbagay wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutwa balas sa giyang kutwa tao miyapakay na miyan giyang kutwa bara puwasa sa gatas ala muzqati laban na sama no to na giyang kutwa mga fruit salad na matatago na giyang kutwa mga gatas o di na anto na asa na paman na dimiting ka sa giyang kutwa bara puwas sa aser ka puunad na gatason.
Anta katiguna bitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katamar. Yang ko to asati mana tamar miyang gusto ka minisedekang ka sa giyang ko to masjid. Anta ka sa giyang ko to mga Muslim di makatengkas nakikuang kagiyang ko to 13 ami aloy tanu. Anta katiguna bitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aw sharbata ma'in mapakay na makaagiyang kutwa pagaring ka Muslim saig na nakakuwang kaagiyang kutwa balas apakapusi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Prilang ka wallah nagupakamaradi ka ang kaniyang siku apoy kunara ka jahannam nagupamanian na imat taka pagyang kutuwa balas akakuwang kasagyang kutuwa mga tao amya pakatengkas ka. Mga pagariya yang kaya pamagusaya tano saya na panguyataya sa iko mga bangsatan. Katawan nami ad na mga bangsatan wa mga laita mo. Na uban yan din nalabat yagyang kutuwa tamok yan sa magato sa ngibusag yang kaya Ramadan na di YouTube pagkabinasa ko tamok yan. Ad na mga milyonaryo rakatano. Nagyang ko to milyonaryo na usedeka sa magato sa ngibu. Sa ikodar pa iyan na kakuan niya nagyang kaya balas amala. Na miya kasedeka agyang ko to tao. Kapag ay panad na katon rakatano 50,000 penggusto niya na di utup pakalabat sa ikot tamok yan. Anta ka anton asan kala sedeka na di din nagkalabat sa giyang kutwa tamok yan. Mga pagarya, pamakutantan wag yang kaya bulan na Ramadan, kagiyabu paman na ulan-ulan papadalaman wallahu subhanahu wa ta'ala sa pimberang abuntal ang mga pipiya kekuaan tano sa balas. Kapag ay mga pagarya, ayang ka gusto agyang kutwa tamok ka, suwasuatang kaswalang gulalan sa giyang kutwa tamuka kaya mapaparwag yang kutwa tamuka. Na nangustuang ka, na pelubaan ka sa mga tunganayin ka, mga siringan ka, mga pagaring ka, mga Muslim, mga miskin, na suporta ang kasiran sa giyang kaya bulan na Ramadan. Mga adna mga bangsa tano, karadagunan siran. Nagu margin nagyang kutwa kap kesukatairan sa giyang kutwa kauya ganiran. Lagi dia na sa mga padagang, kanabalang na padagang na baad na kapitalian. Tanto ta ko keranon igiraman utuwa siya gudan ta sa mga bangsa tano sumasay duwag siran anta ka makadedempas siran sa may tuwa dempas roniranon na kita tagu agyang kuto maroni-roni dagangan. Na isa na naki mga bangsami sedekaan sa giyang kaya Ramadan. Ipangalimutan usiran. Sunabitan wa Muhammad na iya katiruyan na ilayang kaagyang kuto kabubaan ka. Nagupunalamat kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala kaadam panapaman na unaan na kaamang tao kika regnan na uwad na maperung kakiran mipsedekang kasiran pipsedekang kakiran na bugan kakiran na pangalimuon na kakiran. Pada pansabala sa giyang koto katutuna tigitano na kasasadeka na tiguna bitano Muhammad asadun sa tawa mapakay naman yan nagyang koto barap puasa na pakay naman sa kanyan wallah sa giyang koto paridi akan tiguna bi sano nga na mori na adna paridi unabitan wa Muhammad na pakay mo nagyang koto tao baras sadaka sa giyang kaya Ramadan nagyang koto ko nakapakay naman yan sa giyang koto paridi unabi na diskanyan din na pakagadam sa kawaw anta akadi din na kawaw taman sa makasulod sa kanyan si iko suruga wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagarya na isad na yamapya penggalabakan sa giyang kaiya bulan na Ramadan masugutan niyan sa giyang kuto akas sadaka nago kapangalimo si iko mga pagaritan wa mga Muslim. Salam tanwag yang kaiya mga pagaritan no kemasaan tanwiran sa giyang kaiya di tano di ka pamagusay
balasang kanulangon wallahu subhanahu wa ta'ala na badan mabaluyag yung kaiya Ramadan tano Ramadan na mapiya na makapumakot tano ron sa mga galabag ang mga pipiya nagutirimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagarian namya pamagusayitan wag yang kaiya kapi ag yang kaiya kasadaka kapi ag yang kutuwa katutun kapi ag yang kutuwa di kapakateng kasa si iku mga pagaritan wa mga muslim. Kaswina kambu si iku mga darpatano na pamakutantan wag yang kaiya paman na lagi daya amal galba ka mapiya na udi ka mapaparo na adun si iku mga bangsa tano mga pagaritano sira ni ditendingan nagu sira ni di melubas saukit ami sampai agyang kutua kamapian o di na di pamagugupaan agyang kutua galabag mga pipiya. Mapakay pagariya da amis kinakudar pa aka na si iko mga padar pa na nudun agyang kutu mga miskin. Na agyang kutu ba suportaan nakakiran agyang kutu at tamuka ka mga pagaring kasiran mga muslim. Mga pagariya so mga ulama na aya isami at teruiran nagyang kaiya Ramadan na Ramadan aya kebaloy so mga tawa pantay-pantay paman na magisini-sina tigitano da apobri na da kawasa kapagalindin na pagkagedam sa gyang koto kaur na sama na yan so mga kawasa si erkatano na miyagdamiran nagyang koto kaputay agutom magyang koto mga pobre na namiya gida makaagyan ko to karganian na kasakitian na uba maparu pagariku kasedekaan na kasiran kapakaya makagaga ka sa paman na media kas sa kuamargas na misuportang kakiran o di na paman na raksingapan sa mga panganang ka na mapkailangan iran lagi do mga gula kape o di na antunasan kailangan agyang kuto isa ka pamilya na agyang kuto kapkusareran sa agyang kuto paman na inibuging kakiran sadaka na insyaallah na kikuwang kad na agyang kaya balas miya panutulatan sa agyang kai kagabi-gabi. Mga pagariya na pamakutantan wag yang kaiya bulan Ramadan. Pamakutantan wag yang kaiya bulan Ramadan. Sama na yan ay oras tano na alas 5:59. Paman na 5:59 na mag-adin sama na ya mau maagyang ko to oras tano. Bandaya mapya na gagaysaan tano manalan salam agyang kaiya mga pagaritano. Salam sa agyang kaiya pagariyakan na si Sami MB Ubal. Lagi diyan na si Neil Abu Mustari, si Aisha MP Munsay, si Janjan Magumnang Ismail, si Abu Jaal ni Kaki, tunay ni Kalki, Salamarkano, yang kaya pagariyakan na si Abul Khaira Zuin Unakan, si Nurjan na Pimanda, yang kaya si Alia Manamparan, si Supremo, yang kaya Bubaitanwa si Indi Jamal Malawani, si Thompson E. Sultan, si Said Anip Sultan, Naip si Balindong, mga bangsa tanong, mga tunganay tanong, si RG Sarip, si Abu Bakar, si Umurayan, kataya so paman na darudu pagi ang koto kebubayan na kanaguruakan taman ni manto na dia korunding guru-guru sagi ang koto kapian niya ni kabagay sa wasiat paganintan si ko Allah mapipia kanusan Umurayan aguso pamilyang ka si Aburayan aguso mga watayo agyang kaya si Jamal Maba Limpaw, si Bin Sida Makasri, Wilson, Mambuay Bayda, si Palo Ansi, Oprek Sarip, si Abdullah Mustafa, Haji Ansari Alauya, si Rahim Muhammad, si Cruz ay yang kaya tatagunian saya. Yang kaya idasakan na si Jihad Magumnang, yang kaya si Yasin,
si Lucas Daraynon, si Aino Bashir, si Jalil Alo Inter, si Jack Minalang, si Junaid Munawara, giyang kaya si Pati Ulama Ampuan, sagi si Sangi Ayong Sultan, si Ummu Ismail, si Nicole Silusa, miya makapiyapi niya ngaran. Pagli namin sa kanop salaman na mga bangsami, Masya Allah, miya makapiyapi kan yung ngaran sa giyang kaya FB, malagid na giyang kutuwa, kabututaw na giyang kutuwa di tanuro na kabutupiyapiya. Di ka no di selin sa ngaran, maragan na balasan. Wad na ini pangaran rakan o mga luksyo, mga pipiyap man ay angaran wag matano Islam, na ginandun ni tataguan ni ron naka amayamay, na di ka no miya kilala. Salam rakan ulangon sa giyang kaiya paman na paganay kaya pamuwasar tanong sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Uban niyo kalilipati agiyang kaiya mag-anong kakuma agiyang kaiya oras ka iftar na tatarima anu Allah agiyang kutua panganitano. Da'watu saimi la turad. So pangani agiyang kutua bara puasa na tarimaan nagudi kirudu na napanganitano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Uban yung kalipati agiyang kutua kateruan yung ko bismillah amay kamaw maagiyang kutua kapag iftariyo. Bati aniro nagyang kutua bati anon paman na ini pamangda ora katano o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga dua sa giyang kutua paman na kapbetalaw tao sa giyang kutua puasa niyan. Pada doa mi alu sa giyang kaiya hadithu mga ulama nagyang kutu doa zahaba az-zama'u wabtallatil uruqu wa wajaba wa thabata al-ajru insyaallah. Langag niyon ang mga pagaryami mga bangsami agyang kaiya doa kami kapiyapi ni ipang ni sagyang kai Ramadan. Pero mananakambu zahaba az-zama'u wabtallatil uruqu wa wajaba wa thabata al-ajru insyaallah ta'ala. Mga pagarya sa manayan na magyang kunta oras, insyaallah na sumpatan tanong busi ko mga pada oras tano, yang kaya programa tano Ramadan program na di tanwaya di panguyat ko mga ginawa tano, naguditan di panambetembeng sa yang kaya kagedama tano sa yang kaya kaor. Magandunaya sa manayan na oras tano na alas 6:04 na magandun sa oras na banda yang mapian na prangkum na kanskan wassalam sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.